itong sulina. Excuse me, excuse. Okay. Sky. Loren. Kasakto pa ba natong gasolina? Hapit naman na may empty. Let's go. Agoy, agoy, agoy. Naskiban, may nanan babay. Tawa din ng babay. Ito sa na ba? Ha? Ay, kanaog. Amday. Dut. Okay, tawa. Isuras dalan din dapat semua ay. Sud kayo. Asa dapat ako Loren? Tigasa mana? Ha? Tigasa. Tigasa. Para palitan ng Drive dito. ha? Drive na kay Gunet. Yan lang may malamba yata. Tao nalibang. Ay. Tara na. Lang reknil ha.
si Babor. Baborski. Dagsako. Kami na. Kita naman. Kita naman. Manang. Kita naman. Baborski na loyo. Mas loyo. Tara. Hapit naman mabot. Tinisan. Na tinisan ay. Ay, tinisan. Na abot kami. Tinisan. Na tinisan dan Marke. Dan si Carl. Dan ang balay kaya red. Red nga sen. Una ang balay. Di po nang laki. O kana. Di na. O kana o. Na di mama. Rambalay. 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 Uno.